good morning. Ay, good morning. May hapon ka na itong tanan. May hapon sa tanan na itong mga namati na itong karon. Labihin nyo sa itong mga kaisuunan nga naa sa kabukiran nga tinuod nga manalaban sa demokrasya. Panghaplas mong panyawan, lenment oil, diha para mawa ng itong mga panuhot pamaol. Panakit sa kalawasan, labi na itong mga mag-uuma diha sa kabukiran nga kanunay yung nag-ugmad sa kayutaan aron makakaon ang mga tao sa lungsod. Mauna sila mo yung nagbuhi na to. Kay wapa ni mga mag-uuma, di watay makaon. Mga nga pasalamatan kayo nato sila. Okay, ania kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo ning simanahon nga naguluhan. Ang batang lagan. Unsa kay sikreto aning batang lagan, no? Mao ni akong gitawag og batang lagan nga kay bulungan. Kay kinigong bataa, lain kay ako isulti ninyo kay di na mo mahibong sa, di ba? So, ania ang akong asoy sugdan ko dinhing dapita. Naunsa ka, Mariselda? Ang akong anak, nawa ang akong anak. Unsa? Pastilan. Oy, nawa ko nung anak ni Silda, oy. Naunsa man na, oy. Ano na? Nakitaan man to na ako sila si Dodong, Junjun og Litlit, nga nikuyog sila sa batang lalaki. Unsa? Di ini mo nakit-enak, ha? Dito sa highway ay, namaligya man to og trapo. Og dunay ni duol niya nga batang lalaki, unya nikuyog siya. Ay, kinuok ko ang akong anak. Tatabagi taong ko ninyo. Lagmit ang batang lagan tong gikuyugan si mong anak. Gidagyo to sa batang lagan. Unsa? Mauna! Kadtong nakita ninyo nga batang lalaki, mauto ang giingon nila nga batang lagan nga manguha og bata. Niag na din sa atong dapet. Dili ko butuwa na. Dili! Niarang akong anak. Pangitaon akong anak. Ako anak, nawa. Ang akong anak. Ang akong anak. Wala. Lain na siyang batang nawa. John! Agad po kita! Nagwaan sa akong anak! Laban mo! Wala. Ay, pagkadaghan mas bata nga nawa. Ginoo ko. Dali na lani. Mamauwi na ta. Wala may bantay imong mga manghod. Tara, dali na. Usa, upat ka bata ang nawa din sa tulapit. Bert, ang anak ni Silda, Dado, Krisik ug Susan. Uy, Kuyog pa man may adto nila tay, na maligat may trapo dito sa dakong dan. Anya, doon na ni duol na mga batang lalaki. Wa may makaila. Pero sila si Dodong ni kuyog sila atong batang lalaki. Pero ako, akong kuyog, oy. Wa man ko kaila ato niya. kuya awagod. Kung makit-an to nimong batang lalaki pag-usab, makaila ka niya, anak? Oo. Makaila pa niya kay gwapo man siya nga bata na Ivanji. Ha? Gwapo? Oo, og limpyo kaayo siya og snina. Mo naman og dato siya nay. Tay, Unsa? Nak, ay paulis ba ha kung di ko moabot ha? o tay, magpaabot jud ko nimo. Sige tulog ko. Paano si tatay? Usod ako sa eskwelahan. Ay! Oh, doon na ni kunit sa akong abaga. Tingali ko ang batang laagan. Ay! Binoy! Ikaw di ay! Kuyawan biya siya. Lainan ni mo, oy! Mga litpang kaugunit sa akong abaga. Uyawan ako, oy! Abi na ko gang batang laagan na. Tuom ka na, uy. Panghadlok na nila, uy. Uy, tinuod yun na, no? Nakakita jud ko, no? Ha? As in, nakita gini mo? O, lagi. Ya ka na, oy! Kay kuyawan lagi ko ni mo, oy! Oh, lanay. Hala, ang batang lagan, no? Paingon na to. Ah! Binoy! Binoy, umat ako! Ay, sa mukay nila, uy. Pilmi mo lang batang lagan, uy. Ay, Noon sa mga ka, uy! Huwag ka mahadlok sa batang laagan. manong madlok man ko niya. Ha? Kutukutukon ko na siya. Muiya. Ansa? Lo, isuga ko ni mo, Binoy. Igo sa kutukuto. Iso ko. Kalawan niyo. Sa pakita na kong batang lagan. Kutukutukon ko na. Sabad ka, oy! Talawan magani kag butiki. Oh,
Katunan noon siya manguha og bata. Butiki mo na! Oh. Ay. Nag-uol jud ko uy. Ay hangtod ron. Ug makita sila si Dudong Yay. Junjun og si Litlit. Hain na ka sila sa. Mayo kay sayo ni nagkawas ron. Makauli kang sayo. At si tatay. Meron ba ka siya? Oh, ay maka si tatay nag-parking. At para may ginaad si tatay na ko. Ay, Lani! Oh, what na oy? Binor, ikaw ni sad ay. Uli na kay? Oo, kay doon na pa ko assignment na buhaton. Di ka mabaligyan ka po ron? Ay, Sabaan tawa na. dili ko mamaligya, oy. Dili na masugod si nanay ug tatay. Gitingali ko tuyugon ko sa batang laagan. Oo, magkana oy! Tawa ka lang da. Inukat Sa pa baboy. yan na. Sa paa ni imong mga barkada, oy. Uy, ikaw ba ayaw si katawa? Kamo sila mo pangatawa. Tinuod ba yan na? Kay sila si Dodong, Junjun o Litlit. Tawa ba ya? Kita pa yung ko nga ni Kuyig sila atong batang lalaki nga gwapo. Nga data o porma. Nga ingon sila. Mao ko nito ang batang laagan nga mga bata. Paminaw ba? Oh. Nakakita gini ka si batang lalaki? O lagi. No sige na ay, ato na ko. Kailangan sa tatay ay, nag-drive tricycle. Oo, ang mga tabataa eh. Ay, kuyugan ta. Anong libre ko sa pamasahe? Naong ni mo, oy. Ina nga mahadlo ka mo lakaw mag-inusara kay hadlo ka kuhaon sa batang laagan. Di, baya. Napadya, dali na, oy. Nanatata. Hala! Hala, Binur! Ang batang laagan! Naa sa atbang! Unsa? Hayan ba? Hilamoy. Hayan ba? Huwag mo kinakitang babatang lalaki nga diya sa atbang. Uy! Nawa siya! Ha? Nawa? Oo! Diara kito siya, oh! Siya kitong nagbarog sa may atbang. Nitanaw pa ganin siya nako, niya ni Smile. Pero, Lani, saba ang mga tawahan na eh. Huwag mo kinakitang bata diya sa atbang, God. Iro nga kagiro noon. Naana, oh. Pero, naa kito siya lagi, pero nawa man. Tanaw. Ay, nauna ito ni mo eh. Dali na, labang ka na. Akin ko ba yung masayop, uy? Nakakita ko niya. Nakita ko siya. Siya gito. Pero ano nawa man? Hain naman siya. Huwag ko ba't tiagdo ka, uy? Adyo ko do ka, ah. Sige, magkukuna-una itong batang lalaki. Katong ingon nila pa nga batang laagan ko, no? Pero, anong kingalan na sa siya o batang laagan, no? Lani, ano pa magkamatog? Sa'yo para pagklase ni mo ugma. Mangkudo ka, anay. Unsa nga naman? Nay, doon ako ipangutanan ni mo. Naunsa man anak? Nagsigidyo ko gunaon na, nay, ay. Nganong kingalan man og batang laagan katong batang manguha og bata? Kay nganod ay, nay. Nganong kingalan man siya og batang laagan, ha? Nay Banji? Kay nganod ay, nay. Ay matod sa sulti-sulti sa uban, mao kun nung ginganlan na siya og batang laagan kay bisan asa na siya maabot. Ug doon na siya mabiti mamawa gyud sa ilang dapit. Ug gani nahitabo na din sa atong dapit. Dunay nawa. Ug dunay nakakita sa maong batang laagan. Sama nimo, nakita nimo siya. Gwapo, ug nindot ang bisti nga gisulob, di ba? Nagpakita pa yan siya nako ganina sa eskwelahan, nay. Unsa? Pero nawa na sa dayon siya, nay. Ha? Ug doon na sinawa nga bata sa lugar sa akong mga classmate. Ug nahadlok na gid sila, nay, nga mo eskwela. Pero minasa sila mapatot sa ilang mga parents. Ug ang uban, doon na sila yaya. Ikaw pag-amping gid ha. Ayaw pagpauli basta dili mo abot sa tatay nimo. Unay. Sige na, katuog na. Kay matuog na sad ko. Katuog na ha. Unay. Tuwag na lagi ko ron. Kinsa magit ka ng batang laagan sa? Kinsa magit ka na siya? Paasad Lani, mata na. Lani. o nagbatan ako, nay, oy. Anong sapa man sa gawas, nay? Ay, doon na sa kunoy bata nga nawa, nak. Unsa? Kuya awagod. Sa merkado, gyud.
Daghang tao dito ah. Mo lagi ko no. Kuyawan na kid ana oy. Nga kinsa naman sa nang ilang gipasanginlan. Ang batang laagan na sad kuno. O kuno, ang batang laagan na sad. Kay doon naman nakakita nga dito na sad kuno ang batang laagan sa merkado ganinang buntag. Mauto, doon na sad kuno nawa nga bata. Hala no. Kuyawan na gud anak gud. Pero wa ko mahadlok anang batang lagan. Kuto-kutoon lagi ko na igo lagi kuto-kuto lagi masakitan ko na. Kuto-kuto na. Taka lang yun ka og yaw-yaw oy. Uy. Ikaw ba? Hambog man lang jud ka. Hambog. Sige lang ka panghambog, kuto-kutoon ka. Pwede ay, diya ka na ay. Ate musok mag kuto-kuto mo gina. Tapa diya. Sabi na ko, gikuto ka. Mato na ko kantin oy. Ay, sige. Kantin tanya. Banana kulay ako ha. Tapa diya. Ikay pang libre oy, kay lalaki ka. Ay. Kay kwarta oy. Oh, ikaw lang una lani. Salamat ha. Eh! Basta ko'y kwarta, oy! Sige pa, libre. Lami asa pa na nakyo, oy. Init pag kaayo. Hay, nakatos pinawar. Huwag naman di sa bench. Hay, naman ka itong... Ay! Oh! Sakit! Ay! Sorry. Hoy! Sakit, oy! Gay! Ang bananakyo na hog! Hoy! Hoy, lain na ni mo! Hoy! Wala kayo matasan! Wala ko di mo pabaruga! Hoy! Nilito siya? Wala ko di mo patasan! Wala ko di mo... Hala! Hala! Ang batang laagan! Hala, siya gito! Siya gito! Hala! Niya siya sa mong eskwelahan! Tabang! Tabang! Tinuod ka nak? O, lagi tay. Nakita gid na ako. Nagbangga ka man gani mi. Ug nahog ang akong gipalit nga bananakyo. Ha? Pastilan ba yung taon, oy? Pero imposible ka na lani nga makasud siya din sa school. Ilabi na nga wa si ID. Istrikto ba ya ang guard? Dili ba gid pasudlo ng mga bata nga way ID? Ug dili mga students din sa school, di mahimo. Pero, Ma'am Principal, nakita man gid na ako. Siya man gid to. Nya ni smile pa man gani siya na ako. Sigurado gid ka nak? O, lagi tay. Sigurado gid lagi ko. Nakita gid na ako siya. Siya gid to. Ug di ko mahimong masayop. Gisugo na nakong mga garden sa school. Ako nang ipasusi kung kinsa katong bataa nga imong nakita lani. Katong giingon nila nga batang laagan. Masayra na tuon niya kung si kinsa gid siya. Kaya di man gid to makagawas din sa school. Busa masayra na nato kung kinsa siya. Baon lagi ko, no? Dito ko no sa sud sa school nilang lani katong batang laagan. Ang suspect ba sa nangawa ang mga bata din sa atong dapit? Pero wa magid nila makit eh. Wa man itong giingon nila ni nga bata kuno nga gwapo. Nya naka lubos puti ang biste. Nga buwagaw kuno buhok. Mura kuno tanok. Laki, tinuod lagi na, nay. Nakita agad na ako. Nagkabangga ang giganit mi dito sa eskwelahan. Pero, what nila makit eh. Na, imposible sa toto sa campus magtago na ko eh. Basta tay, di ko may mo masayop. Siya gito tay. Siya gito nga kabangga na ako. Ang batang laagan dito. Ay, pastila no. Kay bulungan kinang bataa. Kinsa ka na siya no? Nak, maulang yapon ha. Pabuta ko din eh. O tay, og amping tay. Na sige, mamasahiro pa ko. Kuha na si Tatay Berto. Musod na ako sa among eskwelahan. Ningaw pa man. Sa'yo na ikay ko naabot din sa eskwelahan. Oh, dali dyan. Tara siya oh. Atuan ato. Oh, Tessa, ang ako man itong mga classmates. Asa mo ka sila paingon? Oh, hoy! John! Tomas! Asa mo, oy! Hello, wala sila makadungog na ako. John! Tomas! Asa mo, oy! Ngano waman mo manon sa gate, oy! Hala, wala sila makadungog na ako. Oh, kisam ng bata ang ilang giduol? John! Tomas! Ingrid! Asa mo, oy! Mukuyog sa kanamo. Ikaw?
tuto ka na ko. O kuyo ka na ko. Ang iyong mga mata. Dali. Kuyok ka na ko, Lani. Dali, Lani. Kuyok. Makuyog ko nimo. Sige. Kuyok ka na mo, Lani. Dali, Lani. Lani! Lani! Ay, ay! Asa ko pa yun? Hoy! Lani! Jan! Tomas! Ay! Makuyog ko nimo. Ha? Kinsa ka? Ngano man sila? Tutok sa akong mga mata. Niyabag ka? Bayot ka? Kutukutohon di ka nun! Hawa na bayot ka! Pap! Pap! Isok ka. Oh! Ang gaway! Busukol ka na ko, ha? Ha? Dagan lagi ka! Bayot ang kanahan! Tanaw ko ko siyang mata! Hanggaw! Gwapo unta! Bayot lang! Uy! Hala! Naunsa man tulon ako ka mga classmate! Uy, Lani! Jang! Tomas! Uy! Hala! Hala! Wa sila makadungog nako. Ug mura sila natulala. Hala! Naunsa man sila? Hoy! Naunsa mo? Oh! Uy! Naunsa man sila? Kutok-kutok honda mo, Bep! Bep! Kutok-kutok! Bep! Ikaw sa Tomas, kutok-kutok! Bep! Alani sa tagpaon na ako, Lani. Babay na! Uy! Hala! Hala! Lani! Lani! Dagan! Uy! Hala! Lani! Lani! Dagan! Ano ba doon? Ano na kung binaganay man? Oh, bitaw no. Sa bagado na isunog. Noy, uka! Noy! Nga na ginaganay man ang mga tao, Noy! Ay, kwat. Tunay mga bata na si Kikam po na eskwelahan. Ha? Ginoo ko. Bansige ayo palabi, oy. Kaya maunsa ka, ha? Gatong anak, Bert. Tignan, oy. Gatong anak. Bansi! Bansi, ginaw ko! Tabang! Gibapos ni nila. O gipaatan ng baba. Aram dili may makasinggit. Kauot sa pagkapos. Sige na ha. O ang atong duha ka classmates. Laway kaya sila. Naguyapan sila niyang ikot-ikot pagsukmag sa mga tao nga nagmaskara. Kaysa, no? Doon na may kauban. O sa kabatang lalaki. Bro, kaysa mo ka na siya. Nagputi siya tanan og sina. Shot, maputi og sandong maputi. Jackpot ron. Upat yung kabata nga ito nakuha. Unsay upat? Ngalima man ni nga ni Adini. Pagli. Wata na libo. Upat yung lagi na tumuntanga na. Wala na ni. Yes. Lima man ni. Anong sige man ang sila balik-balik sa upat? Upat. Upat ng lalaki nga nagkaputi. Nagtataw siya na ako. No, kahugaw siyang now. Oh, ha? Ipahiyam siya na ako. Oh, la, ang iyong pahiyom. Familiar ka na ako ang iyong pahiyom. Sila ito. Doon na checkpoint sa unahan, bro. Uy, U-turn na brate. Tinggal basak mata. Madali brate.
Oh, Banji, ayaw kayo paglangas, uy. Tingali batang ng dextrose. Banji, uy. Ayaw lagi palabi si Bati. Tuan na mga pulis. Inguman mga volunteer aron dali na makitaan ang mga nagkidnap sa mga bata. Nilanglani ba? Ayaw lagi palabi. Mag-ampo ng makitaan pagbalik sila. Ginoo ko. Gano'n sila ni Papa. Banji. Ama. Banji, ginoo ko. Nurse, doktor, aga po asawa. Banji! Nihunong ang among kasakyan nga van. Ansa mo ka ning lugar eh? Oh, ang batang lalaki nga nakaputi. Wa na siya mulingi nako. Nagtikok na lang gid siya. Pero ang iyang payom, mura gid siya kadtong. Sige na. Dali na mga bata. Madali ka mo. Dali mga bata. Dali. Si Pinharag ang dahan ako kay classmate. Ikaw. Ialsa na nila. Ikaw, dali. Ako'y pasali mo. Ang batang lalaki nga nakaputi. Ilang gibiyaan sa van. Wa nila dad eh. Nga naman ka ha? Sige. Ila sa pagkante kalawag ni upat ka bata. Ayaw ipol sa ubang mga mata. Oo, boss. Dali mo ha. Kaya mga bangko paman mo. Dali. Ikuhaan mi og gapos og paan sa baba. Hoy, pagawasan mo din eh. Kutukutuhon ta mo ron. Hoy! Kutukutuhon ta mo ron. Inupoy. Tuhod. Kay! Gila mo. Tara mo. Biyahe na sila. Araw magkapangaway ta. Dila. Hoy! Oh! Pantay lang mo, Ab! Kutukutuhon ta gid mo, Bab! Unsa man ning lugar? Ha? Ambot lang. Unsaon man ka nila no? Nganong gikidnap man ta nila? Ngano man? Oh, ang itong mga classmate. Hoy! Hilom ba? Kutukutuhon ta mo ron. Mura mo mga batang kagmay da. Taysa, Kutukutuhon ta mo niya. ang batang lalaki nga nagkaputi. Niasad lagi siya uban nato. Ha? Wa man ni siya dad. Dito raman ni siya gibilin sa van. Mao ba? Iyo na. Hindi akaw na. Mangita ko og pagi nga makagawas ta din eh. Ang batang lalaki nga nagkaputi. Nagpungko lang siya kilid ng lawak. Kinsa man gid ka na siya? Kasakit sa kong tiyan. Gigutom na ko. Paita oy. Wa kita ini. Di kita kagawas din eh. Pinoy, sakit na nga akong tiyan. Gigutom na ko. Na, parehas ta ninyo oy. Gigutom na sab ko. Di man tingal ti pagkanon ni mga tawanan. Kutukutuhon ko man gini sila. Ay! Kutukutuhon ta mo ron. Pakan namin ninyo! Ay! Sakit. Sabay. Sakit ha? Sakit. Gawas mo. Dali. Gawas. Tanda na, pagawasan na. Gawas na tayo mga bata. Usahon sila sa nakuhanan. Kay, ligo na to sila tanan. Unsa? Hala, pagkadagay na sa mga bata din eh. Bawaan nila eh. Kabog na sa tubig. Hoy, nabasa mo yan! Pinoy katugnaw. Naligulit ako. Ikaw. Pinoy. Ngano ka ay? Naunsa ka? Sakita sa pagunit sa kumbukton, oy! Pinoy.
Naunsa ka, oy? Hoy naman to siya. Kinsa ba? Siya, uy, ang batang laagan lagi. Gigunita niya akong bukton. Apan, mo naman siya. Ha? Pagkuha mo, upat ka batang babae o lalaki. Hala, saan na nila ang mga batang hindi ko nila? Ako? Dali, kuya ko. Dali. Pinurot. Ayaw siya na! Ayaw! Uy. Ikaw magpuyo. Pagpuyo yan ay pagpapil. Hala, Pinor! Saan man kami nila? Hala, dunay bata nga nakita sa kama nga dunay likit. Hala, nagadugo siya. Murag wag na siya maglihok. Sumat, uwi pa siya. Ambod lang ka, basta nakuhaan man siya siyang organ. Ang siya organ. Pasok na sa uwak sila yun. Sunod mo! Sa manilukara. Nakuyawan ko na. Uy, okay kaya ninyong ipagkuha. Mahimsok. Kini, nindot yung matapatan. Iyang ipangsirkulan ang mata. Dugan ug saktiyan sa daniyang pintilpin. Ano man kaha? Nadaw ko na ka ng dua kabatang lalaki o babae sa nawakido. Dok ano? Kinsa man nga dok ang iyang ipasabot? Ako, kapulo itong hangin niya. Nang dapat sa kong panit. Basta na yung ako mababata ha. Siya alam ko niyo. Duha ang nagbantay na mo. Nagsikiptan o silang mga cellphone. Mayo kay ba sila magkapantay? Kuhaan ko ka ng kutsara nga naa sa tasa. Taguan ko ni. Ay. Huwag mo na ka na. Ang flashlight, dali! Mayo kay ngit. Makamang ko. Masipan ko. Palakasan na kung ini paingon. Masakit makapalayo ko ini. Asa mag-usap ka babae? Hala, nakamantay na sila. Doon na ni ko rin sa kong kamot. Saan man nato ini ron, Bert? Di, Wa magin sila baybawkin sa nagkidnap sa ay ato kalma lang, good kalma lang. Gibuhat sa mga pulis ang tanan. Ug ayaw pagpakawa sa paglaom. Magit-an na sila ni ang atong anak. Kinuo ko. Kinsa pagit ka nagkidnap sa atong anak? Kinsa magyug ka? Nausa na mga pulis. Murag nagkagubutan, Bert. Ay ambot lang, oy. Sir. Usa na hitabo, sir? Ay, tunay mga bataon nga kita patay. Usa? Mukuyog na, sir. Bert, ali, Bert, mukuyog ka. Oo. Talumay sa mga bata, Bert. Oy, pero wa man diha ang atong anak. Wa man ini mga bata nga matay. Kinuo ko. Ay na magkahangatong anak. Naunsa na magkahan siya. Ay di lagi pa magpakawa sa paglaom, di. Makita na lagi ang atong anak. Nausa sa kabuhi. Kinuo ko, malupay ka. Natay. Sa mga ibig nga makita na kamong anak, si Lani. Lani! Ngano ni? Ang akong kamot. Gihigtan nila ang akong kamot. O ang akong mga tiilsad. Gihigtan sad nila. Mura og bakos ang gihigot sa akong mga tiil og kamot. Sa manan. Pultahan nga putaw. Hala, ang bata nga nakalubos puti. Og dunay duha ka tao nga nakalubos itom. Matakas og sinina nga dunay hod ang paingon sila nako. Hindi rin ako makita ang ilang mga naong. Kinsa mo ka na sila? Kinsa man mo? Kinsa man ka bata? Oh, hala? Ikaw? Ikaw ang batang laagan? Hala, ikaw gyud.
Gusto ko ikaw. Unsay? Gusto ko ikaw. Amay mo, sama na mo. Unsa? Lo, unsa pa na yung gibuhat? Gitumpan niya ang iya duha ka mga kamot ug nihangan siya. Ang piskong dugo. Ambi. Respondo ko. Kini, pisko dugo. Imo imnon. Unsa? Dili ko, ana! Dili ko! Ayaw singgit. Ako suko. Buyang ako nang! Buyang ako nang! Ayaw singgit. Ikaw sugot. Ako mando. Aron ako dili suko. Aday! Ang akong suwa ngayon kumutanga! Ako suwa! Inom ikaw dugo. Para sama ka na mo. Dili ka! Ayaw, maluoy ka! Ikaw mahimo sa manlamo. Ikaw inom dugo. Ikaw sa manlamo. Matud mo, bata alagan. Ako kuha bata. Aron imnon piskong dugo. Aron kuha ila organ. Aron palikya. Aron ako kaon. Dili ko! Maluoy ka! Ayaw ko pa imnaan ng dugo! Maluoy ka na ako! Maluoy ka na ako! Ayaw hilak. Ako suko. Ikaw hilak. Ayaw hilak. Maluoy ka! Suko ko. Ikaw hilak. Usa ayaw hilak. Naman, dili! Sige, din ako muhinak! Ayaw lang ko pa imnaw og dugo! Sige. Dili unaron. Pero sa sunod, ikaw inom na dugo. Oo! Uinom ko sa sunod! Pero ayaw lang ko sa ron! Sige. Dili una ikaw inom. Maayaw ka ni sukot siya! Ikaw gwapa. Ikaw gusto na ko himuon asawa. Ha? Ako dili na bata. Ako tiguang na. Pila na katuig ko tini inyo kalibutan. Ako pirmi inom pisko dugo. Kaon organ sa bata. Aron ako pirmi bata. Pero dili na ko bata. Unsa man na ikaw? Vampira? Vampira. Dili ako vampira. Ha? Kay unsa man na ikaw? Ako tagalain planeta. Unsa? Oh, ako tagalain planeta. Ako spaceship guba dayon. Hagsa dili sa inyong planeta. Ako balin-balin lugar. Ako likay mga tao. Suko sila nako. Kaya ako kuha ila mga mata. Lami bata. Ako kita nimo. Ako interest nimo. Mao ako ikaw pirmi sundan bisan asa. Gusto ko ikaw dadon amo planeta. Dok! Andiyan ang sakinan! Sige, ako balik din eh. Ikaw, ayaw lahadok na ko. Aron ikaw, gawas doon na din eh. Tagalaing planeta? Masaan to pa? Masa siya ka-alien? Ginoo ko. Tinuod ka ang masa siya ka-alien? Gabi na, Banji. Tug na. Kaya sa'yo para mataog mamulakaw. Dili ko makatuog, Bert. Sila ni, ang atong anak, ang permi na kong kiuna-una. Banji, ang ami una ang gibuga o kalingon aron dili ka masakit. Uglit na magpagawa sa paglaom. Mabalik na to ang atong anak nga sa kabuhi. Og pananglit dili na. Banji, sige kaingon na. Isalig na to sa Diyos ang tanan. Usaya mo pagkawa sa paglaom. O kung unsa man ang posibleng may tabok ang lani dawato na to. Dili ko makadawat kay dunay daot ang mahitabo sa atong anak. Banji, Dili, Bert. Hugod di ka ilang pagkapos na ako. Dili na ko matangtang ang akong mga kamot. Ang kutsara nga niya sa kong hawakan. Huwa nila makiti. Makamit na ako ni. Kinanglan makagawas ko din eh. Buhay ko! Buhay ko ninyo! Binoy! Binoy!
Buhay ko! Buhay ko! Tapos na siya. Oh, Dok. Pwede yung mayo. Gabusa to. Buhay ko! Buhay ko! Maluoy mo! Buhayin niya si Pinoy! Maluoy mo! Gusto na ko siya. Gusto ka bata. Gusto ko. Ako kanon iya utok. Ayaw! Ayaw! Maluoy ka! Maluoy ka! Ayaw siyang Buhay patya! ko! Kutukutuhon ka karam! Buhay ko! Ilom. Kuya pa rin siya yung Kawas na mo. Ako na bahala nila. Binor! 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 Kuyapan lang siya. Ako tira bultahi. Aron siya hinom. Saba kayo siya. Maluoy ka! Ayaw indahan siyang patya! Musunod ko! Mutuman ko sa tanan mong gusto! Pero ayaw lang siyang patya! Unsan ni mo siya? Akong best friend! Ako amigo! Suod ka ayo! Butan man na siya! Maong maluoy ka! Ayaw siya gusto! Pero gusto na ko iya organ. Labi na iya utok. Isog siya. Maluoy ka! Ayaw lang! Musunod lagi ko sa imong gusto! Dili ko musupak! Basta kay buhian lang ni mo siya! Puhian. Oo! Muinam ko sa dugo! Mukhaon ko sa imong ipakaon ako! Bisa nun siya ang gusto ni mo tumanon ako! Basta ayaw lang siya patya! Maluoy ka! Buhi lang siya! Tinuod ka. Oo! Ayaw lang siya kung saan! Mukuyog ko ni mo! Mukuyog ko ni mo sa inyong planeta! Basta kay buhian lang ni mo siya! Kitutukan ko niya! Kikuha niya ang baso nga doon ay dugo! Gusto ko. Imnon ni morning duko. Ngano igo ka lang. Tanaw na ko. Imnan ko na! Basta isaad ni mo na ako! Nabuhian ni mo ang akong suod nga higala! Huwag dili ni mo siya unsaon pa! Isaad na ko. O sige! Paimnan ako anang dugo! Ako lipay. Lipay ako. Bahala na lang niya! Basta kay maluwas lang si Pinuhor! Niya. Imna kining dugo. Kakadiyat lang! Ha? Unsaon ako pagsiguro nga kung imnon ko kanang dugo, imong buhian ang akong suod nga amigo! Kadiyot. Ayaw pag-inom. Iya ka lang. Pinoy! Isaad niya nga buhian ka niya! Basta kay tumanon ako kung ang sa manyang gusto! Og mukuyo ko niya! Ayaw na ni! Ayaw nagbuhata! Hilom. Pinor! Sultiin sila si nanay o tatay! Mahal kay na ko sila! Mahal kay kaayo! Lani! Sige na, Dok! Buhayin ang akong amigo! Ug imnan ko ka ng dugo! Ug tumanon ko ang imong gusto! Ito na ko'y word of honor. Dili ko ikaw pakyason, Lani. Ayaw! Ayaw Lani! Ayaw nagbuhata! Mamatay ka! Kung buhato na mo, mamatay ka! Dili ko niya patyon, Pinor! Ug dili sad ka niya patyon! Ha? Sige na! Uinom na ko sa dugo! Sige. Niya. Imna ang dugo. Kaluod! Pero bahala na! Ang tuson ko ni! Bahala na lang ni! Imnan ko na ning dugo nga ni asabaso! Lani! Ayaw! Pinor! Silong bata. Sige na, Lani. Imna na ning dugo. Ansaan man ako pag-inom, mga gigapos man ko? Gusto. Mayo kay kitang-tang niya ang mga kapos. Oh, niya. Kuniti ang baso. Ang tunay dugo. Ambi! Ayaw! Ayaw naging na Lani! Ayaw! Kakakalit nga ni hangin! Sige na, Lani. Imna na ka ng dugo. Lani! Ayaw na! Bahala nagmamatay ta! Hilop. Ayaw! Ayaw, maloy ka! Gusto ka? Ikaw ang mamatay, bata. Kutsara na nila sa kuha! Kuha ko na ko! Basta ko na ko siya ni kutsara! Lani!
Ana, nasa lamisa nga. Hait kayo nga muraw. Sundang ka taas. Ako kuhaon ko na. Magamit ko na. Duk! Unsay! Oh! Dali! Gawas na! Gulit ako! Pulay! Gulit na ako, payo! Ay, lagi! Dali! Mayo kay... Huwag tayo lang masundi. Unsa man ni lugar, Binor? Hala, unsa man ni adinhi? La! Doon ay mga dagkong... Dagkong agrapon. Binor, tanawa ang sud sa dagkong grapon. Kasing-kasing. O ganang usa nga naa sa dagkong nga grapon, tanawa. Utok mo na. Tanawa ang uban nga mga dagkong garapon. Mga utok o kasing-kasing ang sud. Naglihok-lihok pa yun. Tanawa ang mga dagkong garapon niya. Doon ay mga kasing-kasing ug utok. Doon ay mga dagkong hus. Hala, unsa man kang lugar ala ni? Binor, Murag yun. Murag. La, nilupad dala ni. unsa? Dadun kita niya sila planeta, Binor. Unsa itong buhaton? Pamutlo na to ni mga dagkong hus. Unsa? Ni ako'y nabitbit nga murag. Sunda nga sinaw kayo. Pamutlon ko ni mga hus sa mainip. Up! Hala ka, Binor. Part ang mga hus ni mong naputol. Anang hait nga, pura og sundang. Patasod, Binor. O na'y angayin nila. Niyapap! Ah! Nagtuo mo, nga napatay ko ninyo. Kamong duha, kapatang isog. Madako kamo sa among planeta. Ug mabulahan ako. Tungod sa mga organ, sa mga tao nga akong madala. Nganong nibuto ang monitor na Sid? Dili! Nganong kini? Unsay na tabo sa akong spaceship? Pamutol sa luha ka bata ang mga power supply sa laboratory. No! No power! Makras kita, Dok! Makras ang atong spaceship! Evacuate! Evacuate! Unsa na itabo? Marog na hog ning atong gisakyan nga spaceship. Gulit! Gulit og maayo lang eh! Gulit! Evacuate! Evacuate! Ay, hala! Unsa ron? Dali! Mugaw sa din eh! Pagdali lang eh! Sutol mo na mo! Dali mo! Dagan! Dagan! Lalayon ka man ang kabalay ng spaceship na. Ginoo ko. Wala pa daw! Wala pa daw na! Uy, padul. Hala, Unsa na? kung ba ako masayop? Spaceship na sa mga alien. Agad-agad sa mga bata nga naggawas ng spaceship, oh! Si Lani, oh. Ang atong anak. Lani! Ay, nang akong anak! Hatwara! Ito na! Lani! Lani! Mao na ang nahitabo, Nay, Tay. Mga alien ang sakay sa maong spaceship. Ang uha sila og organ sa mga bata og ilang dugo, ilang imnon, nya kanon pa jud nila. Og ibaligya ko nun nila sa ilang planeta. Ginoo ko. Sige na mo! Sakyan mo sa patrol! Madamo. Sakyan na sa patrol car. O, Tay. Pinoy, kana. Tana! Pa!
Ma, tana! Ay, naman kayo ang mga ilit. Doon na ni Gunit ako. Kasi, ikaw! Panghatag og kwarta. Ang batang lagan! O hindi mga bata makasama na tapos kung asoy ni Juning simulaw na nga naguluhan. Ang batang lagan din nilang sa mga asoy ni Kuya Guliat Quintanan sinuwat ni Kuya Leo Marabi man lang natubos direksyon ni Ate Martes Parbalbor sa atong spinner. Kuya Joel Big si atong soundman Wailay Bangis sa KYH 80 YHP. Ricky Bangis garing nga igsuon ni Jenner garing nga dunay parlor dito sa adili mauli parlor dito sa Maylawaan. Unya ang ato ang 8 Intor kinabutanan sa RMN DYH mismo si Kuya Ariel Mangkaw pakapinan pa ni Dong Lloyd Gabiana og ni Kuya Randy Tayan. Kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Alipay, kawing mga bata.